Ipos ko mamay, dagito nga picture may kinibakay. Picture ti bitch ko na mama George. Feeling blessed. Tag ko rin bakit umot ko na kung kunana. Itag ko pa dagiti ko kumparay. Ano makita naman? Post! Ay naapaw. Istigayang ti agpis box ka. Oh, yan na nag-like-in. Ang dami na nag-heartain. Lakay. Feeling blessed ko naman, George. Ampay mo lang. Iya ka muteng. Ang paitempo sa mga idagit yung picture tayo, J-Beach. Siyempre, bakit na makita damay? Sa pinakita, kita yan ti picture. Anyangay. Nilakay mo. Sa mo pa intag kanya. Siyempre, bakit na makita damay? Nga, makabits tamit bakit? Lakay, makita na dagit din nakautanga ko. Nagipos ka ti feeling blessed, kapupos ko na nga feeling sick na. Mutun lakay, makita na nag. Sa sarunong tumanti, agchat ngagsinir kanya ko. Ni kumari Maria, ni kumari Marta, ni kumari Suping. Po, lakay. Buraang day pa.